Anay patay wa pasudla sa agianan sa usa ka subdivision humang gingong naabtan sa curfew sa barangay Guadalupe nahitabo ni sa Dakbayan Sugbo. Ani ang report. Kini ang eksena sa gate sa usa ka subdivision sa barangay Guadalupe kagabi din kutob lang sa gate ang lungon nga gisudlan sa minatay. Niabot sila sa gate sa subdivision alas 7 pas gabi bisan pa man sa hangyo sa mga tagtungod ang minatay gikinahanglan nga dadon sa sitio dakit apan gikinahanglan niya moagi sa subdivision nga usa ka pribadong dapit kay wa man sila laing agianan. Alas 12 na sa tungang gabi gitugutan ang mga tagtungod nga makaagi sa dapit apan gikinahanglan nga yayungan pa ang lungon kay wa man pasudla ang sakinan sa punerarya. Gibisita sa GMA Regional TV ang sitio Dakit ug naabtan sa kapilya ang haya ni Juventina sa kamay. Matod sa tagtungod nga naabtan sila sa curfew sa subdivision nga 6 to 6 o alas 6 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi. Hinungdan nga wa na sila magkasulod. May na lang kay adunay gwardya nga mitugot hinungdan nga nakalusot sila. Dili nila pagion sa gate, sir. Kaya nga naman. Kay gikorpyo lagi mi nila, sir. Mayano lang nila nga di mi pagion bisag kami intan pobre kay mi ang among gipangita, sir, agianan ra gyud. Dili kay sa patay lang, sir. Ultimo sa among mga bata ug sa among pagpanginabuhi nga makagawas mi anang orasa, sir. Dili kini ang hunang higayon nga nakaagi sila og ingon niining kalisod nga agianan panahon sa emergency. Gitugutan man sila nga makaagi sa gitakda nga oras apan tao lang og way labot ang motor o bisan unsang sakyanan nga maggamit unta sa mga tiguang og PWD o bisan sa mga emergency cases. Lisod usab alang sa mga bata nga nag-eskwela nga magabhian kay dili naman magkasulod. Mala kita na among pangayoon nga i-extend ta nila ang among curfew. Kay mga estudyante, alas 8:30 bi mamuhi ang night. Oh, nya dili na kaagi diri kay close na. Lisod mi, pag lisod pagawas, nya padungsod, lisod sad. Kung inani ang sitwasyon, batuon nya gamay nga dalan, makaagi ka kung adunay mamatay o emergency, lungon, sigurado gyud gamay sipyat, mayabo o maligid ang maagi dinhi. Hilabihan kahagipot og tangason ang laing agianan nga iya usab sa pribadong tag-iya ug maglisod usab ang adunay bugat nga mga butang. Makuya usab magabii sa tulis ug pag-among-among sa kababayen-an panahon sa kagabhion. Sa sitio Dakit lang adunay 300 ka mga residente. Nunot nini, modusuon niya si Konsyal Regalon og resolusyon mag-awhag sa mayor nga manginlabot na sa sitwasyon sa mga mulupyo sa sitio Dakit, Barangay Guadalupe. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.